Nasakmit sa otoridad ang kapin 68 million pesos nga kantidad sa gituohang shabu nga gisulayan og palusot sakay ang bao-bao sa Pagadian City. Ana sa napulo ka kilo sa gituohang shabu nga giputos og plastik ang nasakmit sa otoridad ato sa checkpoint operation sa National Highway sa Barangay Buenavista sa Pagadian City Miyerkules sa gabi. Mukantidad kini sa kapin 68 million pesos. Matod sa PRO9, naharang sa otoridad ang maong sakyanan gumikan sa traffic violations. Gipadaplin kini aron maisyuhan og TOP o Temporary Operator's Permit for impounding ang lalaking driver niini nga dunay usa ka pasahero. Mihawa na sila human matikitan. Apan taud-taud, nabantayan sa personal sa PNP nga daw dunay kadudahan nga compartment sa lingkuranan sa maong bao-bao. Hangtod nga nadiskubre nga mga pakete diay kini sa mga gituohang iligal nga droga. Apan wala na'y nadakpan sanglit ng hawa na ang driver, lakip ang pasahero nga nasayrang magkakonsabo. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP batok sa suspect.